Kung maayo, bayad ka 500. Ug dili ka maayo, ikaw ang bayaran og 1,000. Kuyaw ba? Ay, tama. Ako di istoryahan si Maria about ani. Akong adto umbi. Hoy, Maria! Sa man si Biti nga makayawan magputa nimo. May gani nakita ta ka. Di ang sabay tuyo nimo. Kanang Maria, nakoy nakita nga karatula dito ba? Akong nabasa. Nya unsa man pud nga karatula? Sa may nakabutang didto. Ang nakabutang dito, kung magpatambal ka, kung maayo ka, magbayad ka og 500. 500. Oh. Nya unsay naa na simpre kung nagpatambal ka. Bayad jud ka. Dili ka naman pud og dili ka maayo. Ikaw ang tagaan og 1,000. Ako ang tagaan og 1,000. Oh, Hala karon bro, bindot na ba? Bindot na Biti. Bindot, ana. Makakwarta ta ana. saon? Ani ni Biti. Magpatambal ta didto. Nya pagkahuman. Patambal mo tay mga sakit. Agad nimo. Uy, wa gani tay mga sakit mo, gani magpatambal ta. Kay ang gibutang dito pag tambalan ka niya di ka maayo, ikaw mo'y bayrag 1,000. Di sa ato pa wa man jud tay mga sakit. Magpakaroing ng tanga na tay sakit. Oh, gumilitar gurong utok mo bisag jud sa mo, ka Maria, Maria. Jud ka kaayo. Ya tapos inani atong buhaton Biti. Kunuhay ako. Di ko kakita. Ingon man jud ang manambalay sa ko Biti nga. Kumusta man? Makakita na ka. Mingon jud ko. Hala, pasensya jud kayo. Di jud ko makita. Wa jud ko makita. Oh, siyempre, ako'y tagaan niya og 1,000. O di ba nakakwartan na ta? Ako Maria kay Ikaw, insa may mas wala akong panglasa. panglasa. Bitaw, tama. Kami ingon na sa simuha o nga kanang kuan kanang. Kumusta imong panglasa? Ingon nimo wa jud ko'y panglasa. Wa jud ko'y panglasa. Ana jud. Asa man day na dapit? Dito sa balay la dudong pawiks. Ay mao. Wala unsa pa man natong gilanganan. Yung mga doon na Oh, Betty, sino yung pawis mo lagi na? Alangan, siya man ang manambal. Ay mauba, apin ako iyang papa. Ya, tara. A few moments later. Asukar man iyang gipakaon. Dili jud ko mutugan. Dili jud ko kalasa. Wala jud ka kalasa sa asukar bite. Matamis man kay ni. Tistingan daw to ning asin be. Isa man ka kutsara nga asin. Sige bite nga. Dakuag nga ha para mapilyo di mong lasa ba. Ops, nakapanglasa na ka, bayan! Kaway klaro oy. Nagtuudyo siguro niyag maisahan ko ay. Maria, ikaw na isgod. Ay, kumusta man? Napisagit man ka dito. Isa man di masyagit nagipakaon isa ka kutsarang asin. Na, yung matatong giabuan ka, di nakakwarta unta ka. Di jud makaya Maria. Ikaw ba? Lipa, dyan ka ikatan. Awa ko karmat. Sige, hatid ko dito. Sige. Lingkod na day, lingkod. Hoy day, ayaw gunitin na day. Day, dito lang sa kasatiris day. Sige. Day Maria, kanusta lang na nawala imong pananaw? Katong niaging semana lang jud dudong pawiks. Untag maayo na ko nimo oy kay gusto na jud ko makakita pagbalik ba. Ayaw ka balita ng imong mata. Makakita lagi ka karon. Makakita si muang mata nga nagpatik-atik raman ko. Kung si Biti imong nakwartahan, ako'y makakwarta ron sa imuha. Naunsa ka, Maria? Ay wala dudong pawiks sugdi na kog tambal be. Oh, sige. Sige, sugdanan na to Maria. Pila ni Maria? Ambot. Kini? Aha, wa jud ko'y nakita dudong pawiks ba? Kini Maria, kini, pila man eh. Ambot lang jud dudong pawiks, wa jud ko'y nakita. Sige, daot jud imong mata Maria. Pero ay ka walang pag-asa kay na paman ko isa katambal. Kini oh. Unsa man na dudong pawiks? Kwarta, 1,050. Maria, kining na sa kong kamot kani, pila ni. Ha? Wa man jud ko'y makita dudong pawiks, unsa man di ay na?
Pila sa kung wala Maria, pila ni. Wa jud ko'y makita Dudong Pawiks. Wadyo kayo makita Maria. Wag yun tayo mahimo ani. Kabayad yun ko si Muha Maria. Dara o, 1,000. Kung sa 1,000 nga 50 man na. Kaya ko katika. Ay! Ayaw ka! Bayad! Pastilan. O dira bayad nako. Kwarta naman unta nahimo pa mang bato. Nya matos ako. Nagtuo siguro maisahan ko ay.